ay mga dictionary, di ba? Kanang mabasa kung yung mga ipagtudaan sa adlaw pagpahulay. Oh, sumala sa imong gibasa. So kay nagamit mo ka, wala man mong dalan imo mangiingon general na tanan dictionary, tanan mga history. Oh, gizmera man mo girandom. So karon kailangan imo ginikuhan dili imo miligayan. Kung unsa to magbasa. Niwa ka tanan dictionary, mabasa tanan. Oh, niingon no. Niingon diri sa World Book Encyclopedia Volume 2 page 77. Mangutangan ako sa imo ha. Kristiyano ka or dili? Kristiyano ka or dili? Buhat 11:26 ang sumusunod ni Kristo bitawag og Kristiyano. Sige, kay niingkon mo mga Kristiyano ka kay sumala sa buhat nga ang sumusunod ni Kristo mga Kristiyano, kailangan imong ginawaton. This is a World Book Encyclopedia Volume 2 page 77. Jerusalem is the city of the three Sabbath. Friday Muslim, Saturday Jewish or Judeo, Sunday Christian. Karon kini mga Christian. So, asa man ka nagsimba ana nga tulog. Okay. Sa imong gibasa na sa encyclopedia na ang Sunday Kristiyano, ang Biyernes Muslim. Sa ito isa? Ang Hudyo. Sabado. Hudyo ka dili? Okay. Niyang tubag. Ako, dili ko Hudyo. No, dili Hudyo kay Hudyo pagutas na kong ilong. Di ba? Dili ko Hudyo. So ang nagpaka-Hudyo, bisag dili Hudyo, sakop ni Tuntuan ko si Israel niya tagas ng ilong. O kay dili man ko Hudyo, sumusunod man ko ato ng followers man ko ni Kristo, gitawag ko og Kristiyano kay si Kristo nagsulti na ang mga alagad nako musunod siya kanako kay kung asa ko dito akong alagad kung kinsay mo alagad nako kasilunggan samahan busa ako ingon nga Kristiyano nagsunod ko sa batasan ni Kristo si Kristo dunay batasan kada Sabado musunod siya sinabuhi pangutana. Okay, hello. Lasa pangutana. Pero niingon ka nga dili ka Hudyo kay katong mga Hudyo katong matas og ilong man. Isa kay ang wala may laing nagsunod sa adlaw papahulay mga Hudyo man. Karon, ang kuno man mo nga ang nagsimba sa adlaw Sabado mga demonyo. Tuba dili tanan demonyo out of topic mga imong pangutana. Okay. Alang sa imong kasayuran ang Israel dunay nagsimba o gitawag nila Kristiyano Domingo, ang Hudyo Sabado, ang Muslim Biyernes. Kadtong nagsimba og Sabado gitawag ko silang Judaism. Nga kay sumusunod man ko ni Kristo, ning sunod ko sa batasan ni Kristo sama sa mga apostoles. Ang apostoles nagpahulay matag Sabado bisan pa si Santa Maria sumala sa Lucas 23:54-56 si Maria nagpahulay sa adlawng Sabado sumala sa gisugo sa balahon. Kay kung nagsulti pa na si Maria nagpahulay sa adlawng Sabado wala subo pwede lang dili Sabado atong pahulay. Sunod na pangutana. Lasa pangutana, di ka mo kuan nga Kristiyano gid ka. So karon kay di mo kay kalimot sa Biblia, nga namo gina sa Biblia nga nagsunod sa adlaw papahulay ang mga Hudyo magdi wala gibasa sa ilong. Mo ta nagtapik ng ilong. Kuan man ta kada adlaw papahulay karon naman din sa Pinadaya kapitulo 3 bersikulo 9 nga nag-ingon, nag-ingon no, basa. Kanang mga sakop sa pundok ni Satanas na nagpakahudyo nga mga bakakon patuulon ko sila kanimo aron puluduhon o payukbuon kanimo aron. Okay. Laro kayo son. Laro kayo ha. Ang giingon sa Biblia pinadayag Dos 9, pinadayag Chris 9. Kadtong nagpakahudyo. Bisan dili tinuod nga Hudyo, sakop ni Satanas. Karon kay ang Hudyo ilang pahulay sa banuman. Nganong ni apel maganga di magahudyo? Diha ka disgrasya. Gitanaw na, giklaro na, adunay tulo ka kahulay sa Jerusalem. Ang Biyernes iya sa mga Islam,
Ang Sabado iya sa mga Hudiyo o ang Domingo iya sa Kristiyanos. Yan kung makadiman ka Hudiyo, nganong ipahuay mga Sabado? Nagpaka-Hudiyo ka, bisag di ka Hudiyo. Ingon ang balaang kasulatan, sakop ka ni Satanas. Nga ganahan ka na. Bato, ang hunong na, ang pangutana, sa pag-ingon nga pahunongon ko, ni hunong na wapa, lupa. Sobat, ang Diyos dili mamakat. Pag-ingon sa Diyos, mutungha ang mga kahoy, mutungha ang mga sagot. Automatic. Pag-ingon sa Diyos, pahunongon. Anong ka magamahunong? Mauna, depensa, isa-isa. Depensa, ni mo. Kaya klaro kayo, ingon ang Diyos. Bantay, kadang pripapalay. Nagbantay ang katauhan sa Diyos. Pag-ingon pahunongon, ang Katoliko nuhunong, sila nagpadayon. Disgrasya. Perting disgrasya ha. Nga naman, ipahunong niya, wag yung pagkamahunong. Kung naay dalan, na ikaw, bangga kang ano, ingon break, di ka mo break. So, pwedeng tatayan niyo. Pag ingon mo nga pahunongon, huwag mo man ang hunong. Gawas kung imo mabasa, nga ni hunong na, katong ingon imo ipahunong. Ay sa ako ko man. Pag ingon nga pahunongon ko, huwag mo na hunong. Gano man. Dili man kaya ipahulay na ipahunongon ka. Apil ang pista. Gano na ba mo pista? Okay. Exon ang tema pahulay. Ning lokso nas pista. Ang kunang pildi kas pahulay, kung dagat nas pista. Ada? Ako'y mga tanan nimo. Unsay mabasa sa Oseas 2:11. Hunongon ni padayon. Tubag. Pahunongon. Okay, palugod pa nung sa dumi. Okay. Hello. Hello, Martes. Sogo ni Ginoong Jesus. Pero niya nindot mga igsoon sa di pa kumutawa o laing magtitima. Ang ilang baruganan, direct nga to sa God. Direkta nga to sa Diyos. Di na muagi o parit, direct to God. Igsoon kagala, surtihan tamo sa tinuod. Nga ni anang baruganan nila, nga nga itong sala idritso nga to sa Ginoo, wa yun malkansi ang simbahang Katoliko. Mangutana kang ano? Ang Katoliko usap makamaong direct ngadto sa Dios. Ano man? Pagdayon na tulog ang mga Katoliko mayon, Ginoo pasay lua ako sa akong mga sala. Dili ba nagdirect to God usap kita? Wa sila makalkansi na to. Kaya kung direct to God ang isgutan, kita usap ng Katoliko nakamaong mo direct ngadto sa Dios. So wa kita makalkansi nila. Unay nigsugod sa tantos nga misa ang pare mayon. Aron maandam kita pag sa ulog nining santos nga misa, magdungan kita sa pag-ingon. Nagakumpisal ako sa Diyos. Di ba komunal nga pagpasay, pangayot, pasaylog sala, direct to God, itang tanan diya sa santos nga misa, nag-direct to God. Kunya naaban ni sila, wa na. So therefore, ikson kagala, kung direct to God ang iskutan, wa tamalkansin nila. Ha? Pero nga nung mga hayop ang kitag pasaylo sa pare, ikson kagala, surtihan tamos tinod. Naas Mikias 3:4 ang nagkasulat mo kini. Unya sang pito ninyo ang Ginoo pandili kamo ni tagdon, dili kamo ni palibelyon, sanglit na nagpakasala kamo. Unsa dekson ko dala, kung makasala kita ang Dios dili maminaw nato bisan unsaon pa nimo gangadangan. Kinungdan igsoon sa Salmo 66:18 si Salmista David mayon. Kung ang kapay sugid ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Dios. So kung gusto ka pamatiyon sa Dios, musugid ka sa imong sala nga naman. Kaya matod ni Salmista David, Salmo 66:18, kung ako kapag isugid ang akong mga sala, dili unta mamati kanako ang Dios. Kaya asaman ta musugid? Leviticus 6:7, o kang pari maghimo sa seremonyas sa pagpapa sa salaalan kanimo atubangan sa Ginoo o pasayloon ka sa imo mga sala. Asa ta mangayo sa pari nga naman ang pari gitugyanan ni Kristo aron pagpaghatag og pasaylo sa mga tao nga nias kalibutan. Si Kristo ang naghatag kanila og otoridad sa pagpasaylo og sala sa mga tao. Seksyon gagala, ato naman siguro nga patinaw. O kung doon na mo'y kalibog, mahitungod sa kumpisal sa pare, anhit ini pangutana, kahit ito bagong. So dito maglangan, tawago na to ang sunod magtitima. Si Brother Hilario Pundok.
Alilar, para mahuman na talan, kay murag wa na ulan. So, ang iyang tema, Punyag sa bata. May hapon sa tanan, nariyan ini sa Gaston Park. Sa ikinlan, katauhan sa Diyos. Asa mabasa, Hebrehanon 4:9 o sa versikulo 10, ang Biblia nagasulti ang musulod sa kapahulayan sa Diyos. Buundag buhat sama sa pag-undang sa Diyos. Kaya pagpumuhat. O ang versikulo 11 sa Hebrehanon 4:9 laging ang diktor na panlimbasugi ang pagsulod sa adlaw itong kulay aron dili kamo mga matay tungod sa inyong pagkamasakit. Mao ang leksyonan nga sa atong kapanahunan karon ang Dios nagbilin magpahulay alang siyang kataw. Pangutana, paglasa sa langbat. Dito sa langit unsa nga adlaw ang ilang pahulay? Tuba, Isaiah 66:22 o 23, ang tanang mga linuwas dito sa langit, wadto sa tubangan ni Yuba, o unya musimba kanina. Sa ato pamagisyonan, ikan sa yuta, padulong sa langit, way saban ang simba, Sabado ug hapon, sumala sa balaan nga kasulatan. Ginero utaman, salamat sa gayon niya. Okay, daghang salamat, Brother Bonifacio Mondragon, sa imuhang pagpambit, may tungod sa adlaw ng papahulay ng Sabado. So, unang pangutana, katong mga tao nga wa mapahulay, wa mutuman sa ipapahulay nga Sabado. Ipernahon to sila, luwason. Tuban, Hebrehanon 4:11. Ang versikulo na kasulti, panimbasugi ang pagbantay sa pagsulod sa adlaw ipamahulay aron dili kamo mga matay sa inyong pagkamasukilo. Dili na ako ha, versikulo na. Sunod pangutan. So, sa ito pa, ang wa mo subay, ang wa mo sunod, impernahon. Wa kung magsulti, ang Biblia mo yung nagsulti. Tama. Okay. So ikaw, nagtuman baga sa mga lagda, balaod sa adlaw ng papahulay sa Sabado? Tuba, nanibaso ko sa pagtuman, pero sahay makasala ko. Programa yung versikulo. Nag-ingon ang versikulo, mga anak, ayaw mo makasala. Kung galing makasala mo, doon na tayo manalaban na si Kristo, isugid lang dito ni Kristo ang atong mga sala, aron kamo pagkapit sa iyo. Sunod, pangutan na. So wa ika makatuman sa lagda sa balaod ng papahulay sa Sabado? Ito ba? Naningkamot ko sa pagtuman, kanikingon man ang versikulo, paningkamutin ninyo ang pagsulod sa mong kapulayan. Sa ako nangingon, nagsige nagtuman, pero usahay makasalami. Pero wala yung problema, kaya nagingon man ang versikulo sa 1 Juan 2:1, mga anak, ayaw mo pakasala. Kung galing makasala mo, isugid nito ni Ginoong Kristo, sumala sa 1 Juan 1 versikulo 9. Sunod, kamutan na. Okay. So ingon siya, naningkamot siya. Pero ang lagda sa adlaw papahulay Sabado igsoon higala kadtong magtrabaho sa adlaw Sabado patyon. Ikaw kay nagtuman-tuman naman kapila may napatay nimo. Ang imong pangutana, ang mulapas, ang naglapas, patyon. Sa panahon sa Israel, patyon. No? Patyon. Pero karon, kaya kung naman ito'y tingog, na patya, di ilang patyon. So karon, may tingog ang Diyos patya. Ang alam, patay ko, magsibuha. Sila kay disugo man, sila rin. Okay. So salamat kay Song Mondragon. Kay wa man siya nagapatay, so wa siya nagatuman. So sayang ba nagwali-wali ka unya wa nimo matuman? Ngano wa man katuman ha? Tinaw kayo. Juta. Tinaw kayo sa Oseas 2:11. Gipahulong na. Unya wa gyapon mo no. Diba? Asa pag-ingon sa Dios, bantayan adlaw papahulay, nagbantay sila. Pero pag-ingon nga ipahunong, wa yun mapahunong, nagpadayon. Unya nagpadayon, wa magkatuman nga naman. Ang sogro ang magtrabaho sa adlaw Sabado, wa yun. Pero siya, wa'y napatay bisag busa. Okay? Pag-ingon ni mo nagpahunong na, batid pa ni mo ang tungkol kay Ginoong Jesucristo. Pasahon din nila ang Marcos 10:14. Kaya ang gingharian sa Diyos ila sama ni mga tao. Pusa dili kinahanglan
nga bunyagan ang bata. Mukutlo na po sila, kung basahon diya sa Marcos 16:15 ngadto sa 16, si Jesus ningon, isangyaw kini ang mayong balita, ang muto ug magpabunyag maluwas. Busa dili pa bunyagan, walihan una ug patuhon ang gamay bata. Walay pagtuo, dili pa makasabot sa wali, busa dili angay bunyagan ang bata. Katulong nilang kutloon mga kaigsunan, diya sa basahon sa buhat 2:38. Ang tagsa kaninyo, kinahanglan pagkinulsol ug magpabunyag. Busa dili angay bunyagan ang bata tungod kay dili pa makainulsol. Busa walay labot sa bunyag. Ang last na nila nga kutloon ug ginasupak nila mga kaigsunan, mao kining basahon diya sa San Mateo 3:13 ngadto sa 16, si Jesus dako ng gibunyagan. So mao kana ang kanunay nato madungog sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko. Igsoon sa dili pa nato tubagon ang mga pagsupak nato, dili pa nato tubagon ang mga pagsupak sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko. Tugulti ko nga akong saysay nga nang bunyagan ang bata. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga ang sakramento sa bunyag mao una sa mga sakramento nga atong nadawat. Busa mao kini ang gagaan ngadto sa atong espirituhanon kinabuhi. Ang bunyag mupapa sa atong mga sala ug mupasaylo sa mga sala bulatnon ug muwagtang sa sala ug muwagtang sa kastigo temporal. Busa ang nabunyagan usa na kabagong binuwa ug wala na nahibilid diha kaniya nga gikalikututan sa Dios. Pinagi ning maong sakramento madawat nato ang kinabuhi sa Dios. Grasya nga makapasantos ug mahiusa kita ngadto ni Kristo ug mahimo kitang sakop sa lawas nga mistiko ni Kristo nga mao ang Iglesia Katolika. Ang bunyag usa sa mga pito ka sakramento, usa sa pito ka sakramento nga si Kristo mao ang nagtukod niini nga wala sa uban siktang nga tinukod laman ug tao. Pinaagi ning bunyag nakaambit kita sa tulo ka bertod mao kini ang pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari. So nganong na may pagkapari nga atong nadawat diya sa bunyag tungod kay kita mainampuon. Ug nganong na may pagkapropeta nga atong nadawat diya sa bunyag tungod kay musangyaw kita sa uban. Ug nganong na may pagkahari nga atong nadawat diya sa bunyag tungod kay sama kita ni Kristo mualagad sa uban. Matod pa rin San Agustin nga ang salang panunundok mitapot sa kalag sa bata hawa sa iyang kasayuran. Busa mahimo usab kining kuhaon pinag sa bunyag hawa sa iyang kasayuran. Nganon bunyagan man ang bata, unang rason tungod kay kini sugo man sumala sa atong Ginoong Jesucristo. Diya sa kasahon sa San Mateo 28:19, busa pandakaw kamo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan ug himuha silang akong mga katawan tinunan ug bunyagi sila sa ngalan Samahan, Anak ug Espiritu Santo. Bunyagi sila. Si kinsa man sila mga kaigsunan, tubag tanang tao, wala tayong mabasa nga dagkong tao lamang ang bunyagan. Sa Panginoon nga tanang tao o tanang katawhan kini usa ka general term Panginoon nga general term pasabot nga kinatibukan o general. Karon ang dakong pangutana ang bata tao sa kaya nga itong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko muingon man sila nga ang bata dili daw kuno tao. So mao kana ang kanunay naton madungog sa atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko. Kay matod pa nila ang bata dili tao, busa dili angay bunyagan. Pero ang ilang basahon mga kaigsunan o mugamit ta sa ilang Biblia nagisgot man dito nga ang bata tao mga kaigsunan. Diya sa basahon ni San Juan 16:21, ang usa ka babae kung magkanak may kasubo kay miabot ang iyang takna apan kung makanak na
dili na mahinumdum sa kagulanan tungod sa kalipay nga natawo ang usa ka tawo sa kalibutan. Unsa daw? Unsay natawo? Ang usa ka tawo sa kalibutan. So klaro kayo ang ipasabot sa bilang kasulatan nga ang tanang tao o katawan bunyagan kay ang bata tao man usab. Busa apil kini sa bunyag. Diya sa basahon sa 1 Timoteo 2:4 buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. So klaro kay mga kaigsunan buot sa Dios nga kinahanglan maluwas ang tao. Kinahanglan yun maluwas ang tao mga kaigsunan ug mahibalo sa kamatuoran. Niya kaning atong mga kaigsunan na dili mga Katoliko, dili nila gusto bunyagan ang bata. Kay gusto nila nga sila ray maluwas mga kaigsunan. Kay gusto nila ang bata dili maluwas. Diya sa basahon sa San Mateo 18:4, si Jesus mingon, ang inyong amahan nga ato sa langit dili buot nga may mawala bisang usa nining mga gagmayng bata. So klaro kay tataw mga kaigsunan, dili gusto sa Dios nga ang mga gagmayng bata may salaog o mawala. So klaro kay tataw mga kaigsunan, pero ang atong mga kaigsunan dili sila gusto nga bunyagan ang bata. So nganong bunyagan man ang bata tungod kay ang gagmayng bata dito pa sa sulod sa tiyan sa ilang ilahan nakaambit na sa sala sa atong ginikanan. So, nabatay supporting documents ani mga kaigsunan o nabatay mabasa diya sa balang kasulatan. Nakakay mabasa mga kaigsunan diya sa basahon sa Salmo 51:5. Ako gipanangkon sa sala ug makasasala na ako dito pa ako sa tiyan sa akong ginikanan. So, nan klaro kayo nga ang bata diya pa sa sulod sa tiyan sa iyang ginikanan makasasala na siya mga kaigsunan. Nakaambit na sa sala mga kaigsunan. So napasabot niya ang bata kay nakaambit man sa salang panulundon. Ang kasulatan nagdiskut niya sa basahon sa Pinadayag 21:27. Walay makasulod sa gingarian sa langit kung adunay puling umban sa sala. Ug ato kanang mapamatudan nga ang bata adunay sala mga kaigsunan. Kay diya sa basahon sa Roma 5:12 miabot sa kalibutan ang sala pinagi sa usa ka tawo ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawan kay nakasala man ang tanang tawo. Unya kay ang bata tawo man usab mga kaigsunan. Unya ang bata mamatay man. Therefore ang bata adunay gyud sala mga kaigsunan. So therefore ang namatay man ang bata adunay gyud sala. Kinahanglan nato bunyagan kay wala man ta masayod asa kutob mulawig ang kinabuhi sa bata. Walay makasulod sa gingarayan sa langit kung adunay buling man sa sasala. Ang atong mga kaigsunan nga dili mga Katoliko, dili sila makadawat sa kamatuoran nga ang bata adunay sala. Busa mukutlo sila teksto diya sa balang kasulatan ug ila dayang kutloon ila din kutloon ang buhat 2:38. Kaning pagkutlo nila sa buhat 2:38 mga kaigsunan, ila kanang diputol mga kaigsunan. Wala nila tiwasa sa 39, dana la sinagtaman sa 38. Kung ato ning basahon sa English version mga kaigsunan, buhat 2:38 ngadto sa 39 sa English version, repent and be baptized, and this promise is not only unto you and to your children. Karon ang dakong pangutana, unsa man ang children, di ba plural man sa child nga nagpasabot nga small boy o small girl. So klaro kay tataw nga ang bata mga kaigsunan apil sa bunyag kay ang bata tao man usab. Nya sa pangingon nila diya sa basahon ni San Mateo 3:13 ngadto sa 16, si Jesus dako ng gibunyagan. Igsoon, gibunyagan si Jesus dili kay tungod adunay siya sala, kundi aron pagtuman sa sugo sa iyang amahan. Ug mao kini ang pagsugod sa iyang ministeryo. So klaro kay tataw mga kaigsunan, gibunyagan si Jesus dili kay tungod adunay siya sala, kundi
Mao kining pagsugod sa ministeryo o pagtuman sa sugod sa iyang amahan. So, klaro kay tato mga kaigsunan ato mga napamatud-an nga ang bata adunay sala kinahanglan nato gayud bunyagan mga kaigsunan. So, diya sa dili pa na ako tapuson akong team mga kaigsunan, diya sa Juan 8:32 nahibalo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan naghatag kaninyo kagawasan. Ug daghang salamat ug dinhi ra ko kutob may hapon kaning tanan. Sakop ni Tanas. Tama po, nagpakahudiyo man no, kay si Maria Sabado. Unya, tama po Domingo. Diba? Nagpakahudiyo. Inyong ay, sakto ko magtubad. Ha? Ate, si Maria Sabado ang pahulay. Magbasa na siya sa Lucas. Sorry bro, hindi na ko niyo tagagin kayo. Sige, magtubad. Sige, tulad ko. Ang Hudiyo ison, ang Judaism, Sabado ang pahulay. Pero ako, dili man ko Hudiyo, Kristiyano man ko, sumusunod ko ni Kristo. Kay matod pa sa bot 11, ang sumusunod ni Kristo, dito sa Antokya, ginganlan Kristo hanon. Ang apostolis, Sabado ang pahulay. Kristiyano to sila, kay sumusunod sila ni Kristo. Si San Pablo, kada Sabado, maadtog simbahan. Buhat 13:44, kada Sabado, si Kristo to sa sinaguga. Unya, ang mga tao na nagsimba dito isoon, bisan pa ang mga tao na dili Hudiyo, nakabig ni San Pablo, nagsimba sila sa adlaw ng pagpahulay. Sumala sa buhat 13:44, ngadto sa 46. Sunod, pangutana. Sakto na. Okay na. Okay, Darga. Salamat kayo, Brother Mondragon, sa imong pagpangulat nga si Virgen Maria daw nagsimbag Sabado. Anang Hudiyo man to sila. Pero ang mga apostolis, wa tumusimbag Sabado. Nakunsa sila sa sinagoga ang mga apostolis, nagkiglantogi, nagsupak-supak, wa musimba kundili nagkiglalis. Ha? Ngayon siya nga si Kristo, napatasan mo itong sinagoga, wa na nabatasan. Nga naman, ihulog ninyo si Kristos pangpang kontra mos Ginoo. Ha? Muna ilabing tinuod. So, klaro yun, nga ang giingon sa balaang kasulatan kadtong nagpakahudiyo pinadayag 2:9, pinadayag 3:9, kadtong nagpakahudiyo bisag dili tinod nga Hudiyo mga sakop ni Satanas. So klaro man nga nagpahulay sa Sabado mga Hudiyo ni anong i-appeal man mo. So nagpakahudiyo mo bisan di mo Hudiyo matud pas balaang kasulatan mga sakop mo ni Satanas. Ha? Kunya anong mapatmatunan nato nga sakop ni Satanas? Kaya ang ilang simbahan karon dunay daghan mga hospital. Apan ang ilang hospital nagsigi gitugot ang abortion. Mga bata nga wapay hinanawan gipang kuha, gipang abort sa simbahan sa anang hospital sa mga 70 Adventist. So kung mapatay ka tao, Kristiyanos pagana, sakto ang balaang kasulatan, mga sakop ni Satanas. Lalo kay Son, unya atong balikan gamay sa iyang giwali, matod pa, bantayan ng adlaw ipapalayis, tanan ta nagbantay. Pero pag-abot sa Osias 2:11, gipahunong na ang adlaw Sabado. Wa agit sila kabantay, nagsige lang gyapon bisag gipahunong na. Subangga ka din ha. Disgrasya ka kay gipahunong na, hunong ta. Nganong nagpadayon pa man sila? Amo na dakong dimalas diha. No, nagpasa ka nga pag magbantay, bantay. Pero pagbasa nga ipahunong, wa nakabantay. Padayon lang gyapon. So disgrasya ta. So dinitas ikapitong adlaw. Unsa ba ni ikapitong adlaw nga gisgutan sa balaang kasulatan? Sabado ba ni? Dili. Unsa may nakasulat day? Magtrabaho ka sa unong ka adlaw. Ini kapito mo pahulay ka aron pagsimba, paghimaya sa Dios. Karon nasugod na tagtrabaho Lunes. Unsa mga adlaw ang ikapito? Domingo.
Sumo na mo pahulay, tas Domingo mo simbat nga naman. Unom ka adlaw ta nagtrabaho. Kana sila. Nagtrabaho ba nagunom ka adlaw? Wa, nga naman. Domingo nagpahulay, nagsuri-suri. Pagka Lunes nagtrabaho. Pagka Sabado ni pahulay. Pila ka adlaw ang gitrabuhan? 5 ra. So tapulan ni mga tawana, wa makatuman sa sugo sa Dios nga magtrabaho ka gunom ka adlaw. Ang ilang gitrabaho 5 lang ka adlaw. Di ba disgrasya? Unya hambog kay mingon tumanong ng mga sugo. Usan pagtuman ang gisugo sa Dios, magtrabaho ka unom ka adlaw. Unya ang gitrabaho sa Sabanista 5 ra man ka adlaw. O nganong 5 ra man ka adlaw? Tanang ta nagsugo trabaho og Lunes. Pagabot sa Biyernes, 5 pa ka daw na mahulay na pagkaugma. Di 5 ra ilang gitrabaho. Wa makatuman sa sugo sa Dios nga unom ka daw atong itrabaho. Di ba? So di ta maglangan. Di na tayo maglangan. Tawagon na to si Sister Mimi. Sayang sunod nga tema. Standby lang, brother Mondragon. Kay matod pa nila sakit-sakit man ang kamatuoran. Pero angay na itong dawaton alang sa atong kaluwasan. Daghang salamat, may hapon. May hapon ka na.